Karong adlaw nagsugod na ang renewal sa mga business permit sa dakbayan sa Talisay. 5% gikan sa kinatibuk-ang mga establishmento sa dakbayan gitak-upan na. Ang report ni Femery Dumabo. Nagmingaw ang unang adlaw sa one-stop shop alang sa renewal sa business permit sa dakbayan sa Talisay, nga naa sa People's Hall. Ana-ana ang sanitary permit, zoning, ecological solid waste, building, DTI ug uban pa. Hinuon mingaw man, apan gipasabot ni Emma Makoto ang Talisay City Treasurer nga tungod usab kini sa gipatuman nga usa ka gatos lang ka mga kliyente matag adlaw ang asikasuhon aron masunod ang health protocol. Gilugwayan usab ang renewal sa business permit hangtod sa Marso 31, inay sa naandan nga Enero 20. Samtang giminusan og 30% ang target collection sa City Treasurer's Office gikan sa 250 milyones pesos sa miaging tuig ngadto na lang sa 175 milyones pesos ning tuiga. Gipasabot ni Makoto nga subay kini sa epekto sa pandemya. Ang sa real property tax, we expect na taas-taas na karon. Mataas-taas ta tungod sa revision ng atong gihimo. Niya ang sa business na-expect gud ta nga most usta. Expect gud ta nga minus siya kay ang mga businessman kuan pa. March, April, May, June, July ang uban gyud pa nakabalik. O pa nakabalik sila sa ilang mga pagpatinda. Nakadawat na og suwat si Makoto gikan sa mga tagdumaa sa mga establishmento nga nagpahibaw kaniya nga manirado na. Gibanabana sa opisyal nga 5% sa kapin 3,000 ka mga establishmento sa dakbayan sa Talisay, apektado sa pandemya, ug nakahukom na lang nga manira. Samtang taas-taas paghihapon nga linya sa mga mobayad sa real property tax gikan sa labi padung sa mga buhatan sa City Treasurer ug sa City Assessor. Human lugwayi ang 20% nga diskwento sa pagbayad og buhis hangtod sa pagtapos ni buwana. Up until January, the end of January. Next special session sila before the end of the year last year. Kay ang 20% discount ma-end banta to December 31 nya. Tungod sa revision nga naghimo nato, malangan man gud ta kay abot niya sa taxpayer diri mo adto pa man sa assessor kuha sa bagong assessment. Una pa sad mari sa mong opisina for computation. Oban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.